Krusada. Pinaagi sa duha ka pundok sa ilalom sa Kristohanong reliyon ang dako nga simbahan. Imo na di mo makita o kana sige. Ang dako nga simbahan nga mao ang Iglesia Katolika Apostolika Romana o batok sa Seventh-day Adventist nga ang mao magapabarog niini mao si Brother Porfirio Sambilad sa tema nga ang tanan nga wala magsunod sa sugo iya sayawa. O usab kini pagabungkagon ang negative ani pagabungkagon ni Brother Efren de la Piña sa Iglesia Apostolika Romana. So aduna sila taga unang tindog adunay 5 minutos pagpamatuod. Unya sumala sa Biblia o human ana pagpamatuod mangutana ang negative. Nato sa pamatuod sa 5 ka minutos nga pangutana o sumala usab sa Biblia. O kung ana mga higala, makaigsunan, ihatag na usab nato ang higayon sa representante sa Iglesia Katolika Apostolika Romana sa pagbungkag sa gipamatuod sa Seventh-day Adventist nga gidala ni Brother Porfirio Sambilad. O karon atong ihatag ang panahon kang Brother Porfirio Sambilad pagmatuod nga ang wala magtuman og kasuguan iya sayawa. Praise the Lord, hallelujah. Maayong gabi ka na itong tanan, sa tanan naka-live ron sa among cellphone. So, akong pamatodaan nga ang nagbungkag sa balaod, iya Diyos yawa, dili iya sa Diyos. So, unsa mang bersikulo nga imong ipadayag, pagmatuod nga ang nagbungkag sa balaod, iya Diyos yawa. Sa panahon ni Iba, sa dito sa Idin, pag-ingon sa Ginoo makakaon mo sa tanaman pero sa tiliwala di mo mukaon kay sa oras mukaon mo mga matay jud kamo. Na-entertain ni Iba ang bitin na kay istorya siya sa bitin. Muna ang tao nagbungkag sa balaod iyang na-entertain mao gyud ang yawa. Kay wala pa tumudol ang yawa niingon siya unsa diay kung mukaon mo sa tanaman sa taliwala mga matay mo niingon ang yawa. Niingon si ang yawa o mga matay mi. Niingon si Iba, dili ka na tinuod, di mo mamatay. Munang ang tao nga nagbungkag sa balaod, iya Diyos yawa, iya Diyos sa espiritu nga dito sa bitin ang yawa ng sulod. Pero karon ang espiritu na siyawa at na musulod sa bitin kung dili tao na ang gisundan. Aron mabungkag jud ang balaod. Pila ka balaod gibungkag sa Santo Papa 5 sa Old Testament. Munang nasudlan sa espiritu sa yawa ang Santo Papa. Once nga masudlan ka espiritu sa yawa, bungkagon yun mo ang balaod. Munang tanang gabungkag ug balaod ni patay, nasudlan na sa espiritu sa yawa. Kung nangawat ang usa ka tawo kaningon man sa ikapito nga sugo, dili ka mangawat. Kung mangawat ang tao, unsang espiritu na niya? Espiritu Diyos yawa, igsoon. Dili espiritu sa Diyos. Kaya ang si Zacarias nga usa ka propeta na sudlan sa espiritu sa Dios mibarog sa hari. Alam niya ang patyon sa hari niingon si Zacarias ato nang mabasa sa 2 Chronicles of 1 Chronicles 28:19 igso na mo'y Biblia basa kay nito mo di ka maklaro ni pagbasa. So nimbarog nasudlan sa espiritu na bubuan sa espiritu si Zacarias usa ka propeta anak sa pare niingon siya kay gilapas ninyo ang balaod gisalikway kamo sa Dios. Once kung imong isalikway ang balaod igsuon ang sabi ni Zacarias isalikway ka usab sa Dios. Urang sa pasiya ba sinikma sa Dios ang Santo Papa nganuman wa naman siya motumang balaod. Dili yun basudon matol pa San Pablo ang naglapas og balaod cannot enter the kingdom of God. Asa na mabasa Brother Porfirio Sambilad unang Korinto 6 versikulo 9 ngadto sa 10 ang naglapas og balaod dili makasulod si gingharian sa Dios. Ang subok kay palandungon ang mga akong kaatbang karon kay si Kristo gabungkag og balaod. Kay gabungkag pa si Kristo tuan na matod pa nila adto matingkagol sa impierno. Tuas tuo nga kamot nagpungko si Kristo. Matong ingon siya adto niya itutok inyong mga mata dito ni Kristo.
pa ni Kristo sa 8. Juan 8:55 igsoon. Nakaila ko sa akong amahan og nagtumang ko sa iyang mga sugo. Wala ingon nga si Kristo nagbungkag pag-ayo na masakiton, gipasangingnan na siya sa mga kalaban ni Kristo mao ang mga saserdote nga nasuko ni Kristo gaayos adang masakiton. Munang subok kang palandungon igsoon, kay isalikoy ni mong balad matug pa sa karyas, isalikoy kausag sa Dios. So, ang taong nagsalikoy sama sa Santo Papa, 5 kabalaod iyang gisalikoy. Unang balaod, dili ka magbaton ug laing Dios sa atubangan ko. Nagbaton sila larawan, dagkan larawan. Black the Sirit og Santo Niño igsoon. Nakasala ang Santo Papa, gilapas niyang balaod, matod pa sa akong giwalis sa usang serve alone. Magsimba ka, simba ang Diyos, siya lamang ang alaga rin ng alagad silang Maria nga dili man ang Diyos. So ikaduhang sala sa Santo Papa naglapas at balad mo ng yasuddan sa Espiritu. 20 minutos, Nabilin. 20 minutos. Nasuddan sa Espiritu sa Sigan. nasuddan sa Espiritu matod sa Episo 2 ang nagmando. Siga na gani. Sige, padayon. Episo 2, versikulo 1, ang nagmando sa mga taong naglapas sa balaod, patay sila. Tayo. Ha? Ako na po, no? Okay, Siya ba? ang pamatuod, mga galas ni Brother Popero Sambilad sa Seventh-day Adventist Church. O karon na usap, mga galas, tagaan na ito ang panahon. Mauna sa ang pangutana sa gikan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Inaagi sa ilahang CFD. Brother Efren Dilapinya, imo panahon. Brother Efren sa pagpangutana sa 5 minutos. O andam na mo tubag si Brother Porperio Sambilad sa mga pangutana. Salamat kayo, Mr. Moderator, Brad Rudy. Tigumala sa Radyo Cruzada 88.1 FM. Diri sa Negros Oriental, Tanay City. Sa ika-5 ikayon nga debatin mo ni Brad Porperio. Ikan sa Baptist na gisi. Unang pangutana, matod pa ni mo nga ang Santo Papa sa Roman Catholic Church nasudlan sa Lutang Espiritu. Tinood yung misulti? Tinood. Tinood to akong gisulti. Nasudlan sa Espiritu, dili iyas Ginoo. Nada yung Espiritu nga makita, Brad Porperio, nga anong ningon nga ni ang Santo Papa si Pope Francis, ang President Pope sa Roman Catholic Church, nisudlan sa Espiritu. Nada yung Espiritu makita, ang Espiritu di mo na makita. Yun sa pagsiguro nga, nasudlan sa Lutang Espiritu. Tubag? Pinaagis iyang binuhatan. Sa ito pa, sa binuhatan, di mo nakita. Nasudlan. Pero ang Espiritu, di mo makita. Tubag? Dili makita, pero ang iyang pagkatao nasudlan yung Espiritu siyawa, kay iya magisupak ang 10 Commandments. Sunod pangutana. Kining, uyo naman ikaw di makita ang Espiritu. Pero nagiskot ka kanina o gibungkag ang balaod. Mao bining pasabot nga gibungkag sa Santo Papa ang adong subalo. Ikaapat na nga sugo. Primero, gibungkag na ayaw kulit og lang gibungkag po niya. Ayos Ginoo, ayaw kulit og lang kay mga matay jud kamo. Deuteronomy 4 versikulo 25 igsuon. Ningon pugyawa, dili mo mamatay. Kulit mo larawan mo na nasudlan ni Espiritu siyawa, basta magkulit kag larawan ang Espiritu na siyawa, kamando anang tawanan. Dili na Espiritu sa Dios. Kani man si Kristo, nagkaila ko sa akong amahan o nagtumang ko sa iyang mga sugod. Wan nga di na mo tuman ang tao, ang Espiritu na siyawa, mo ikapusis anang tawanan. Mipatay ka, ni Espiritu na siyawa ang nagpusis. Nangawat ka, ang Espiritu siyawa nagpusis. Okay. Sunod pangutana. Ingon ka nga magkulit o larawan, dautan o magpusis o sudan sa dautan ng Espiritu. Asa mabasa sa Biblia? Kung magkulit o larawan sa mga tao, o mga tao, sudan sa Espiritu dautan. Asa mabasa sa versikulo ng Biblia? Tubag? Ang Biblia, klaro kay gatukan. Di asa mabasa? Tubag ka? Mabasa sa
Deuteronomio 4:25, patyon sa Ginoo ang nagkulit. Sa ito pa, kalaban na espiritu diyan ni sulod sa tao. Wala, hindi iyang espiritu. Espiritu Diyos, demonyo, nga nung nagkulit yan, na yung balaod espiritu. 4, Hebrew 4, versikulo 14, ang balaod espiritu. Masudlang kas espiritu, mutuman kag balaod, masudlang ka espiritu siya wa, nisupak yung kas balaod, patay mga awat, espiritu nas demonyo na ani. Ano pong katana? Sa Exodus 25, subit dito sa itong premisya, ang Diyos nagsugo o pagkulit sa larawan. Yamatod pa mo, basta pagkulit o larawan, sudlan sa otang espiritu. Niya si Moises, isugo mga pagkulit o larawan. Kini si Moises nagkulit o larawan, sudlan sa otang espiritu. Tubag. Tubag. Wala to na sudlang espiritu, kay sugo man to sa Ginoo, kita wa masuguwa, o musupa ka itong balaod sa Ginoo, di man to balaod pagkulit, di man to balaod para nimo, para nako, balaod to para na to, dili to balaod, iya tong personal ni Moises, private nga balaod, ila tong personalan, wa tay labot ato, nga nang magilabot man ka atong, wa po ka suguwa, ang sugo nato, di ta pakulito. Ipatubag nga, ang pumunta na simple nga ang magulit o larawan, sudlan sa espiritu. Ni si Moises, naggisugo mas Ginoo sa pagkulit o larawan. Sa ito ang Ginoo na sayop wa? Sakto, ila tong personal. Paminawawan na nga kasabot. Na ay sugo nga dili ato ba? Kasabot kag dili ato. Wa kay labot, kaya di man to balad. Balaod pa to, apil ka na di man to balad. Ila man to private man to nila nga personalan. Personalan man to nila. Wa kay labot ato. Sa Exodus 35, versikulo 31 ngadto 35. Si Bezalel gilamdagan sa Dios o pagkulit o lain-laing klaseng larawan. Lain-laing klaseng larawan na. So na yung larawan sa tuninyo, larawan ni Jesus Christ, Birhen Maria, upan pa, ang pangutana. Diyos may nagsugo. Iya to siya wa dili. Di memorize. Di panahon sa basa kay basi. Dili panahon sa basa. Panahon sa para matrot ang imong istorya according to the Bible. Tadi kata oras. Premisa ka, basasa. Ako basahon kay. Taga basa din, humano ba sa time na ha? Oo. Eh, pabasahon ko niya, parang cross examine niya. Iyang mo ko. Sayop na imong pagsagulo niya. Balik na yun tanan. Sa versikulo. Exodus 35, 31, 35, duduha gini ka. 31, 35, duha mo na. Lagi, 35, versikulo 31, 35. Sa... 31, Imo mong isugo pabasa. Sakta lang ginaw, kana ginaw nga. Sa dakong pagpobos, tawag tani mo. Ingon rin sa Ginoo, gihatagan siya sa Dios o kaalam sa pagbuhat sa tanang matang sa mga buhat, pagpahom sa paghimo sa tanang manindot, mga plano, paghimo diha, ginagamit sa bulawan, sa larawan, plata o tumbaga, paghimog mga alahas, pagkulit o gahoy, o kulit kahoy o tanang matang sa buhat, nga pagpamatahong, si Bezalel o si Obaliel, nga anak ni Ahisama, sa banay ni sa Dios, gihatagan sa Ginoo sa katakos, sa pagtudlo sa uban nilang bulaton. Karon niya gihatagan siya og mga katakos, paghimo sa tanang matang buhat, himuon diya sa pagkukulit, pagdidibuho, paghahabol, pinunglino o gasol, dagtong pula. Sa ito ba pagkulit, ganawan ni kulit man na, umutana. Tinitawhan na, gisugbo mo sa Diyos. Wa na yung itong espiritu. May larawag tao niya. Pagkulit ko, nagkanang Larawag tao. Kanang larawan ni kulit ako. Yung utana ko mo. Kakulit ka sa pero dito Time na. Basta harap na may larawan ni Maria, larawan ng Santo Niño. Okay, wala. Paparog na itong simbahan. Kulit ka, video yung larawan. Okay, sunod ato pamahayag ang negatibo mga kaigsunan. 5 minutes alang sa pagbungkag sa gipabarog ni Brother Papero Sambilad sa tema nga ang tanan nga nagbungkag kasuguan sudlan sa espiritu sa yawa. So
atong yatag ang panahon ni Brother Efren de la Peña sa ang usa ka CFD sa Katoliko nga iya mubungkag karon sa gipabarog ni Porperio Sambilad mga higala. Imo Brother Efren ang panahon sa pagpahayag. Salamat, Mr. Monitor Brad Rudy sa tigdumala sa Radio Cruzada 88.1 FM sa Nika 70 Adventist mga magtutudlo. Ano yan, pag-ura ni Sigal yun, timing kayo. Burnout, latugi sa burnout to, mingigan. Kanya, isip negative side, wak ko magbabarog nga mo pamato na affirmative. At igor ko tigbungkag sa ipapahayag sa affirmative si Brad Porperio Sambilan, former Bible Baptist ng SDA. Kanya, muna nga sa katapusan mga segundo na sa akong pangutana gibase sa Exodus kapitulo 35 versikulo 31-35 nga iya kong gisugo sa pagbabasa premise sa dakong pagbuubos ni sugot ko ni sa atong pinangga at magibasa kanako pagkulit kanang pagkulit og mga larawan di ba pagkulit niya ni kulit kung ginang larawan kinulit sa ato ba uyon na siya nga kanang mga imahen sa Roman Catholic Church kinulit na niya gisugo na sa Ginoo supako naman gisugo na sa Ginoo niya ang Exodus 25:18-22 nalarawan sa kerubin kanang kerubin porma ni kanghel nga ibutang isig kakilid sa altar niniwala sa duha ka larawan sa kerubin mag-atubang ang Katoliko membros Katoliko na ang presensya sa Dios sa ato ba ngali ato binanggang atbang wala experience na nga magtubang og larawan magampo pero kanang yung Biblia na nilarawan niya mabasag yun. O niya, ang tima, arita sa tima o sa bako ng gilakbitan kay sa iyang stand, statement niya, iskutan ng mga imahen, larawan ni Santorinio, larawan ni Nazaren, naas Biblia na kay iya manggi pahayag ng magkulit o mga larawan, sulan sa dautang ni Espiritu. Ngo, asa mo na mabasa sa Biblia, nga magkulit o larawan, sulan sa dautang Espiritu. Mo nang kalakiya, kato si Moises o si Bisalel, sudam itong Espiritu ng isugod ito sa Ginoo. Saan nang Ginoo di magsugod? Sudak ang Espiritu ng isugod niya. So, yan na pita, makita na mo nga hakuka ngayang pagkatarungan. Unya, primerong pangutanan ako, kanang Espiritu, inasudlan mga Santo Papa sa lutang Espiritu. Kanang Espiritu, makita na dili. Yun saan pagkibaw na sudlan. Sa dili makita. Sa ito pa dahil, imura ng opinion. Tumo-tumo nga ang Santo Papa sa Roman Catholic Church sudlan sa lutang Espiritu. Ikaw na may kaangkon nga di makita. Tungod sa mga binuhatan na matupanin mo. Ang Santo Papa, ang iyang binuhatan nga usa sa mga buhat, dili gyud supak sa kabuton sa Dios. Sa ito ba, dili gyud iya sa lutang Espiritu. Unya, ang tima nga ang nagbungkag sa kasuguan iya sa lutang Espiritu mo ng Santo Papa, ako sa ibungtana nga, unsa mang sugo ang gibungkag ni Pope Francis Santo Papa, mao ba ng adlaw Sabado, wa niya matarok tubag. Pero ato basahon diri sa Biblia, Latina Vulgata, hubad ni Monsignor, klaro kayo. Ingon diri mga kaigsunan, no? Busa tungod niini misamot ang pagpaninguha, pagpatay kaniya. Ang mga Hudyo, kaliwat ni Brad Porperio, ay dili lamang gibungkag niyang Sabado, kundi iya nga giingon ng Dios nga kagalingon niyang amahan. O sa ito pa, ang puwente ni, gibungkag ang Sabado. Sa ito pa, ang Sabado, karon Domingo maron, kaghapon Sabado, ano yung Sabado, bungkag man. So, di man nitabo sa Jerusalem, part of Israel. Sa ito pa, wala kabot sa Negros Oriental, ang Sabado kay nabungkag. 5 minutes, 29 seconds. So, diyan napita mga kaigsunan na iyang pabarog, huyang o kakuka kayo. Kay igo ranggi, nagtuo ko nga ang iyang pabarog nga, usa kadat, patong batilis nga likod kayo kung dala ko bulldozer ano pagkuba pero dahil kutsara na kung itayhop lang nanituwa na yung pangaturungan mga gigsuna nga puro lang imagination. Dahil salamat ug may gabi. Okay, wala mahurot ni Brother Reference pagguba. Yan ang yatag ng panahon alang sa pagkakantana. Okay na.
panahon pangutana ni Brother Bitaw, Popero no? sa Bilad sa 5 minutos sa iya mga pangutana ako yata nga panahon magpangutana nga ka Brother Efrain de la Peña. Katong imong giingon sa Exodo 35:31. Balaod to dili. Sugo to sa Dios ni Bisalel pagkulit ug lain-laing klaseng larawan. Sugo o balaod to dili. Namay sugo dili balaod. Sugo Tubag ba? sa pangutana, ikaw pangutana, balaod to dili. Ay kog buti sa kong tubag. Ang tubag na ko, klaro kay gibase na ko sa Biblia pulong sa Ginoo. To ako dumagiti nagmutana to ako si Kiyo Ano ng yan? subag. Di mo ta mag-abot ang asa mabasa nga ang pagkulit ug langawan balaod sa Dios. Tubag. Sugo lagi sa Dios. Wa ko nangutana sugo. Nangutana ko ug balaod ba ng pagkulit ug langawan asa na mabasa nga pagkulit ug langawan balaod para sa tibuok kalibutan. Asang basa? Sugo sa Ginoo, kanang sugo gani. Balaod akong putana ayo karato Ay, ratol ikaw, ratol. Ay karato. Ay, ratol. Balaod gani akong putana ay mo itubag balaod pod. Di, tubag. Asa Binaw. mabasa Biblia nga pagkulit og larawan balaod. Binaw. Tubag ay dili sugo. Ask me what I have said. Wa ko mention na ng balaod ka ganina. Ang akong gimension, sugo ang Dios pagkulit ug larawan. Mao na. Wala ko nang utanag sugo. Wa Akong akong pangutana tubaga direct to the point. Sige, direct wa Ang mo sabi. akong pangutana ayo karatol. Ikaw may Tubaga ang naratol, pangutana, kay wala. asa mabasa sa Biblia nga ang pagkulit og larawan balaod. Tubag. Ang suma sa akong ipahayag kay kani debate man ni Brad. Debate gani base sa statement ang kitabi. So wa ko mo pahayag og balaod ka ganina. Igo ko ni basa sa Biblia aron pag-counter si mong Okay, baruganan nga sayop. Akong pangutana, akong pabarugan nga ang naglapas og balaod. Babarugan, Iya, panahon sa cross examen. Dili ba, di pa barog wala ko mula po sa atong tima. Ang tima nako nga ang nasudlan sa Espiritu sa Dios galapas og balaod. Balaod ta manukad. Adto ta mo kuyot ba? Sabi pangutana Ang mo. balaod ba ng pagkulit og larawan dili? Tubag. Sugo sa Dios. Dili ba tubag ang Ay, pangutana? kami na ay buti subag. Ayo karato. Ay, kanatol ko tan. Di po ka bungol. Ang Kami akong na sa- pangutana, asa argumento mabasa nga nga lang, bala. personal na. Personal na Kaya ta. di naman Debate. nakadungog sa akong pangutana. Ayaw buti sa kong Nangutana ko Ako, asin, ang imo ihatag asin po. Nangutana ko kalan mo palit ko. Nya ihatag imo asin di ta mag-abot. Dili. Aboto na to ang akong Ang pangutana. false question Wala ko naman nangutana sa'yo. Erroneous question. sugo kay daghan Erroneous. sugo ng Dios. Oh. Ang gisugos mo si angat sa bukid, angat mo. Ay komentaryo, wala naman imo di ba nakuha? Akong pangutana Oh. tubag direct to the point. Oh. Ang balaod pagkulit og lan balaod dili. Tubag. Yes or no? Tubag. Sumala sa pamina sa wa ko magbabarog sa larawan. Ano ba? Tumbahan na ako Negative side na. to, Tumbahan na ako na imong Di negative side mo to. negative. Ang imong pag negative na ako, Ay, na nasa- imong sa Moderator. Time's Ha? up. Moderators at Oh, time sige up. sige. Okay, so ito magdawag alay kay mo ang mo ba? pangutana, huwag itubag sa makaduha. Dili mo yun sa Oh, itubag naman ka na ko. O pangutana, Brad Per. Dili mo kaabot niya. So, Sunod, pangutana. nilihay ka sa akong pangutana. Ni surrender na ka o sa man? Ali. Ang boxer bitaw lihay man. Ay, ay, sa tuba, giang ko na nimo nga. Failure ka, pilli ka, kay di Dili. man ka motubag sa pangutana. Paminaw, ang pangutanan mo. Ang pangutana tubag ka. Kay di ka katubag, ngitan ko gay. Paminaw sa tubagog, gay. Yan nato ng pulay. Balaod ba? Ay, rato, pahulay na po noon. Balaod ba nga ang Domingo balaod sa Ginoo nga ipahulay? Tubag. Sugo na sa Ginoo sa mga tao. Di ka mag-abot. Wala mo magbabarog na. Di makakadungog sa Pamina, Mr. President. What is question? Mo tubaga? Ang question maestra, ang imo tubag dili mao. Dili, ang subject wrong matter answer to. yun na siya. Ang subject matter to, Kung dili sa ka gipangutana na mo, gulay larawan. nagbitay ang pangutana. Ay, mong Ang iikutan. pangutana taktak, ang pangutana tubaga. Balaod ba ng adlang Paminaw kay. Oh, Wala kay batasan na, dili ko minaw. Di ba? Brad Per. Tubaga ang pangutana. Wrong question. Ang tema na to, parugan ni Brad Per sa Bilad nga ang naglapa, bukang kasuguan, isundan sa Espiritu Siyawa. So, mo man yung tema. pangutana Brad Per, may tungod sa tutugan niya yung pangutana nga may tungod di balakol ba ang pagbuhat ng larawan. So karon palok sa pangutana, may tungod sa imuhang ipabarugan niya nga tanan nga nagbukang kasuguan, isundan sa Espiritu Siyawa. Next, Oh, mo man topic na to. Oh. Ang nagbungkag og balaod na sudlan, pareho ning iba na sudlan, na encounter niya ang yawa, nabungkag ang balaod,
Kay wala pa na-encounter ang sa Santo Papa mo, bungkag din sa balaod, sa ito pa nasugod. Wali man mo din mo kama mangutana. Ang pangutana nako, nganong niingon man ka nga wala masudlik espiritu nga gabungkag magbalaod. Ikaw ra may giingon nga espiritu dili makita. Dili ba? Pero sa nimo, ang imong punto nga ang Santo Papa nasudlang espiritu kaya nagbungkag og balaod. Nya kiunsa na pagibaw ang espiritu di makita? Nya imo manggianggon nga di makita ang espiritu. So I will answer you using your statement nga ang espiritu di makita. Sa to pa ang imo pangutana, opinion ra na nimo. Una-una na. Premise ako ha. O sige. Premise na. Karon mas kasabot ka kay nga maestra na po example. Okay, 1 minute. Oh. Gingon direk kaniadto patay kamo tungod sa inyong mga sala. Kay tungod sa pagkadautan gigamit ninyo ang dautan pag kinabuhi sa kalibutan nganis sali katalan diha tinaw nga ang espiritu mo'y nagmando sa tao misupil sa Dios. Once nga musupil pangutana nisupil ang Kapdangas panahon. Okay. Rebatal. Rebatal? pila ka 2 minutes. 2 minutes ha? Oh, 2 minutes. kaya na. Ako yun ha? Oh, Negatibo. hindi kasi lang. Salamat kayo Mr. Monitor. Nya mga viewers doon rin. Siya kaya ang timekeeper si Brad Nubal. SDA. Brad Igan Pisun, Brad Jose Salvador, Brad Gregory, Brad Nilias Kirubin. Sa Sibone. O sa Southern Litino sa. So, abot na dito sa Sanay, siguro sa Oriental. Kani, kalima na ganing debate naman ni Prof. Perbio. Pero may siya, wang murag, pabor sa iyang kunungay nga, tima ba nga, nagbirada as Katoliko. Pero, bisan nung saon na yan, pamintahan, murag na ngayon sa partida, bitaw. Di gipon kay episode kay, ang basihanan mo, ang pulong sa Ginoo man, Biblia. Ang pumutana, asa mabasa sa Biblia nga, nagsugpak sa balaod, yasewa ang Santo Papa. Huwag mo siya nakita yun. Puro lang tumutumo ang pahayag ni Porfirio. O sa ito pa, wala ebidensya. No ebidensya sa Paul's testimony. Sigun sao niya. Aras larawan, ipikas sa larawan. Naamas Biblia nga, adunay gisugo sa Diyos nga lumimagawang pagkulit og larawan sa tinubin. Niya yung ginibert ang mga na balaod, sugo. Di na ito punan ng Biblia, kuhaan. Okay. Ako nang kuhaan, makalikay ta sa ang makatagamtam ng silot sa Ginoo. Pinideg 22:18-19. Condemns anyone who changes even one word of the scriptures. Muna ito binanggang kaatbang, kina magbasa niya sa art argumentation ng debate para di na makalapas sa rules of debate kay mo komentaryo pa nga way labot sa issue. Muna nga, ang tima, dali ra nalintuan. Kaya naman, kaya iyang tima nga nagsupak sa guba sa kuan kining balaod mo ni ang kuan kining Santo Papa yawa ni nga angko naman siya nga ang espiritu di makita niyang espiritu ng yawa. So wala niya napita mga kaigsunan nga wa kapabarog. Okay, katapusan mo atang rebatal, Brother Proper sa Bilad sa Seventh Adventist imo panahon. So, ikson sa tanang minaw karon sa radyo, ako yun na kita nga, naratol siya, kay pag yun ako asa mabasa ang balaod, ang pagkulit o di mo siya katubag, sa tabawa na, o sa boxing panitiklaob na, pagpangutanan na ako, kung dili kayo na balaod, watay labot. Apil na gisugod mo siya, angat buki, angat buta. Ato ganing mubasa tag sumabot. Pag ingon sa Ginoo, patsa gurot, wala man patsa ni Saul, si nasuko ang Ginoo. Sa labi ng pagpatay, pero ipahurot ang mga kaaway niya patay. Wa man niya hutdag patay, sa labi ng patay. Pero sugo guys Ginoo, wa tay labot ato, panahon ni Saul. Gisugo po si Abraham pagpapatay siyang anak. Sa labi ng pagpatay. O, ngano mang exempted kay gisugo siya na sa personalan, dili to kinatibukan individual na sugo. Dili balaod. Kung balaod ganit, tibuok universal, mutuman tag sugo, balaod. Bisan siya, presidente kitang to, punta. Muna ang government of God, naasay balaod. Bisan paggagmay karon nga, kapunungan sa isdaan, pinikap driver na kapunungan na bailos. Wala kayo ni bailos ka na, gubot pas nukos
igsuon ang Pilipinas. Nga naman, wa na may balaod. Pwede mangawat, pwede manapaw, pwede na tanan. Kay mingong madayon ng mga tanan nga reliyon nga wa na balaod. Kay ilang palutson matod pa ni Kristo sa iyang pulong, mantigo mong musalikway sa balaod sa Dios, haron lamang matuman inyong kaugalingong pagtulunan Domingo. Asa ang basa? Marcos 7, versikulo 9, igsoon. Namoy bertun-an nato. Nganong magtigo ko na mo maglapas sa balaod, haron lamang matuman inyong kaugalingong gusto. Gusto man Santo Papa Domingo, mo nang ipalusot niya na naguba na ang balaod kay Domingo, na-addict sila anang Domingo, wala sila na-addict sa Sabado. Nganong ang yawa di gamando ning Santo Papa kay giusab niya ang balaod imbis Sabado Domingo. Oh, wala yung kabaw. Wala. Oras ba? Mao katong ang debate sa duha ka pundok nga igala, ang Seventh Day Adventist nga gibarugan ni Brother Porfirio Sambilan sa timang ang nagbungkag kasuguan gisugdan sa espiritu sa yawa o batukan usab kini nga tema pinaagi sa CFD Brother Efren de la Peña alang sa pagguba o kamoray mag husga nato mga igala makaigsunan ha o kamoray gyud kay walay nagdaog dire at kamoray mo hukom niya pinaagi pagtuon sa Biblia kamoy mo ukay na sa Biblia o kung sa ito ipamatuon ni Brother Porfirio Sambilan o inyo pong upo na Biblia ninyo, basahon yung sa pagguba ni Brother Efren de la Peña. So, ang Diyos, magpanalangin na ito, hantod sa sunod di kayo ni Gala, na sa Domingo pohon, ano na yung mga layong debiter ni mga putin eksunan, upan sa mga kubanan ni Brother Porfirio Sambilan, wala kabut karon o Brother, nagpinusara na magiging si Brother Efren de la Peña, mga Gala.